Anong hapon kanatong tanan? Una sa tanan, atong pasidunggan ang atong mga dinapit nga bisita, pinanguluhan sa atong pinalanggang gobernador sa Sugbo, Gobernador Gwen Garcia. Aniya usab kauban nato ang kongresista sa Tercero Distrito, Congressman Pablo John Garcia. Ang atong mga board members, Board Member Attorney John Ismael Borgonia, Board Member Victoria Tata Corominas Toribio. Aniya usab ang atong host mayor, Aluginsan Mayor Cesar Ignacio Igig Moreno. Gikan sa lungsod sa Pinamungahan, aniya si Mayor Ana Jessica Baricuatro and Vice Mayor Glenn Baricuatro. Gikan sa Dakbayan sa Toledo, aniya si Mayor Marjorie Perales. Gikan sa lungsod sa Barili, Mayor Pablo John Garcia IV. Sa lungsod sa Asturias, Mayor Dana Andrew Dumdum. Gikan sa lungsod sa Tuburan, Vice Mayor Danilo Diamante. Balamban, Vice Mayor Alfie Binghay. Aniya usab si Aluginsan Vice Mayor Raisa Moreno. Financial Director, Police Colonel Percival Zorrilla. PhilHealth Region 7 representing Representative Anofe Campanilla. Gikan sa Department of Agriculture 7, aniya si Marina Viniegas. Provincial Director sa PIDEA Cebu, Milva Mojado. Deputy Provincial Fire Marshal, Chief Inspector Eulalio Moniez. Gikan sa University of the Philippines Cebu, we have Director Professor Aurelio Panyares Vilbar. Gikan sa USC Kauban Psychological Center, aniya si Dr. Cheryl Abellanosa and Dr. Glenn Glarino. Aniya usab kauban nato ang mga representante sa national government agencies gikan sa DILG Cebu Province. Civilian Military Operations Unit, aniya usab representante gikan sa BFAR Region 7, Philippine Crop Insurance Corporation Region 7, Co-op Bank Carcar Branch, Pag-ibig Toledo Branch, GSIS Cebu, SSS Cebu, Dole Region 7. Representative gikan sa Department of Trade and Industry, aniya usab laing representante gikan sa DSWD 7. Representante gikan sa LTO 7. Representative usab gikan sa Philippine Identification System kun PhilSys nga nagpahigayon og National ID Processing aron di na moadto sa syudad. Aniya usab kauban nato ato mga barangay captains, barangay counselors, barangay health workers, barangay nutrition scholars, barangay animal health aide, GAD focal persons, daycare workers, barangay tanods, and lupon tagapamayapa. O karong igayuna mga higala atong paminawon ang mensahe sa amahan sa lungsod sa Aluginsan. Aniya si Mayor Cesar Ignacio Igig Moreno. Maing hapon na to, Gov. Sa tuwang pinaka ni Gov, pinaka best governor. Kung sa may pinaka nindot nga term, greatest governor of all time. best governor. Pinaka gwapa nga governor sa whole Philippines. Sipura, Gov. Usara may governor sa Cebu. Kada, Gov. Sa atong pinaka gwapa nga governor kuno sa Cebu, whole Philippines, Gov. Best governor sa atong best province, Governor Gwen Garcia. Sa atong Congressman PJ Garcia. Pinakagwapo.
Pinakagwapo nga congressman. Yeah, sa akong pinakagwapo pod nga bayaw. Attorney Jimbo Borgonia. Usapa man akong bayaw, no? Usapa? Pinakagwapo nga bayaw. Yeah, sa iyang kauban pod si Board Tata Corominas. Napod ang atong board member, si Board Member Stanley Camanero, nang umpira pa. Sa atong silingan nga mayors, Mayor Janjan, Mayor Jessica Baricuatro, Mayor Marjorie Perales of Toledo, Mayor Vice Mayor Aljo Javante, sa atong Vice Mayor, Mayor Stefan Binghay, Mayor Dana Andrew Dumdum, Austria, sa atong Vice Mayor, Vice Mayor Raisa Moreno, Borgonia, pinakagwapa na kong manghod. Sa atong mga bisita na si Colonel Erwin Lamson, Colonel, Police Colonel Percival Sorilla, Anape Campanilla, Chief Social Health Insurance Officer, Marina Viniegas, Milba Mojado, Provincial Director PDA, Dr. Cheryl Abilianusa and Dr. Glenn Granino, USC Kauban Center, Ruthwell Polido, Representative of the ALG Cebu Province, Elney Dublin, BFAR, Romel Caniete, PCIC, yeah, Michael G. G. Rudias, Pag-ibig Toledo Branch, yeah, Jose Bukokot, Representative of SSS Cebu, Rodelo Liavado, Tupad Coordinator, sa itong mga barangay captains, sa itong mga konsihal sa lungsod, sa itong SK Chairman o SK Kagawad, sa itong BHW, BNS, Baha, GAD, Daycare Workers, Barangay Tanods, Lupon, kanatong tanan nga naadiri karon, maayong hapon. Ganina, while naghuwat minigov sa gawas, init kayo, Gob. Pagsuod na ko rin bugnaw, man kayo. Magtungod, anak, kinsa may gahatag, anak? Kinsa may gahatag? Ha? Ha, si Gob. Gob, dagan kayong salamat, Gob, kay... Kung wala pa gining industrial pan, grabe kitang inita diri karon, labot na summer. Muna, thank you kay Gob. Yeah, kaming mga taga-Aluginsan, Gob, alas 8 pa ni sa buntag, purti ni punua ganiha. Purti gyud ni punua niya in behalf nila sa mga tao sa Aluginsan nang uli namang uban kay human naman ilang services. Dali ra gyud kaayo. Inigari nila mga alas 8, mga alas 8:30 human na nakuha na nila ang ilang eyeglass, nakuha na nila ilang ID mo na nga nahurot-hurot gyud pag buntag, Gob. Muna, thank you kay Gob in behalf sa mga taga-Aluginsan. Wa ko'y laing masulti, Gob. Ako nalay sulti para gikan nila para abot nako para nimo. Daghan kaayong salamat, Gob, sa pagdala sa serbisyo. Wala na itaw ang Kapitulyo karon kay gidaan tanang serbisyo ni Gob dire. Kung naimo atus Kapitulyo, Gob, unsaon man nila pagingon, Gob? Atu alas Aluginsan kay tua. Aw sabado dire gubno. Ah, moy nakanindot nga bisag Sabado, extra nga time nga gigahin. Inana, kapinangga, mana pasalamat. Kitantanan, taga-Aluginsan. Kitantanan, taga-Aluginsan, na padungga ko ninyo. Magpasalamat ta ni Gob nga bisag Sabado. Gigahin gyud ni Gob ang iyan time. Supposed to be Sabado. Mupahuway na unta ang mga trabahante na to, ang atong mga kawani sa Kapitulyo. Gigahin gyud og time para sa Aluginsan mo nang Gob. Salamat kayo, Gob. Wa na milaing masulti sa Aluginsan. Daghan kayong salamat, Gob. Thank you. Yeah, salamat po kayo natong tanan ng mga bisita. Kay talagsara yun ni nga na ang atong governor, na atong congressman, na ang atong mga board members, na pagyod ang atong mga mayor sa 3rd District, na atong mga kadagkuan sa Kapitulyo, na pagyod ang atong mga kapitan, mga vice mayor, o tanan nga naadiri karon. Daghang salamat o welcome sa atong caravan of services. Thank you.
Dagang salamat, Mayor Cesar Ignatius Igig Moreno. O karon to speak in behalf sa atong mga mayores sa tersero distrito, atong paminaw na ang inahan sa Dakbayan sa Toledo, Mayor Marjorie Joy Perales. Mayong hapon ka na itong tanan. Sa atong pinalangga nga governor nga idol jud nato, tagaan natong masipang pakpak, Governor Gwen Garcia. Pakusgan pa jud natong pakpak. Kay nagkuyog kita karon mga kababayenan sa atong International Women's Month nga naagyod ta karon sa Alugin. Sa tagaan natong masipang pakpak ang garbo sa Sugbo. Nga ang ato sang pinalangga jud, pinangga jud, padayon jud, wailain nga kugihan Congressman, Congressman Pablo John PJ Garcia. Ang atong host mayor, Mayor Igig, and Vice Mayor Raisa, kuyog sa iyang gwapong board member Jimbo, and board member Tata, Mayor Jikjik, Mayor Donkey, Mayor John John, Vice Mayor Alfie, Vice Mayor Ponsica, and tanan nga naa karon dinhi, Mayor Vice Mayor Glenn also, tanan nga naa diri sa whole 3rd District of Cebu. Mayong hapon pag-usab. Giduol ko bago lang kay pasultion ko. Mauna na ko, obey first before I complain. Kayo na ani, dako na kong respeto sa ato ang dakong mapinanggaon nga kong Congressman and Governor, Governor Gwen and Congressman Pablo John. So, gikan sa syudad sa Toledo, amo sang ipahibaw nga napangga jud mi kay 2 weeks ago gitagaan mi ni Gov og eskwelahan, school building sa CTU for the finally suya kay ko sa ubang lungsod diri sa tersero distrito. Kay ang barili na nay CTU, ang pinumungahan na nay CTU, tuburan na nay CTU, Balamba na nay CTU. So karon ang Toledo ma-realize na tungod jud sa kakugi sa taga Toledo ni Congressman Pablo John, daghang salamat, og ni Governor Gwen Garcia. Kitang taga Toledo dili na moadto sa layo, naan na gyud tay atong CTU. Unya sama sa gisulti ni Mayor Igig ganina nga ang tanang serbisyo sa Kapitol gidan na dari sa Aluginsan. Mao na nga kita sang taga Toledo sa lain-laing parte sa tersero distrito nangaripod ta para maka-avail ta sa services nga gihatag ni Governor Gwen Garcia. O kini nagkalain-lain nga ayuda para nato, but especially ang duol jud sa kasing-kasing nako pod ang atong PWDs. Kay ako sa sagko ka PWD dili lang maklaro, pero pinangga jud ni nakong mga PWDs pod. So tanan men in uniform, daghang salamat sa pag-ari, Governor Gwen, Congressman Pablo John, kanang garbo jud mo namo bisag unsaon. Actually gisunod jud ni namo imong programa Gov sa Toledo, naasad mi halad alagad, pero di gyud mi katupong og unsa ka imong kakugi para sa probinsya sa Sugbo. Unsa na itawag sa Tagalog, murag gi-idolize pero dili malabuan ang gihimo ni Governor Gwen Garcia para nato Sugboanon, labi na diri sa tersero distrito. So in behalf of the women mayors and board member here, here's wishing you, Governor Gwen, our strong leader nga babae diri sa probinsya sa Sugbo, happy Women's Month. God bless everyone. Daghang salamat, Mayor Marjorie Joy Perales. Niini higayuna atong isunod pagpaminaw ang atong mga partner agencies nga ani akaron nagdala sa ilang libreng serbisyo ug pag-alagad alang sa mga konstituwente sa tersero distrito. Atong unahon pagpaminaw gikan sa USC Kauban Psychological Center, Dr. Glenn Glarino.
una sa tanan, mga katahuran sa numero unong gobernador sa Pilipinas, gobernador sa numero unong probinsya sa Pilipinas, Cebu City, Governor Gwendolyn Garcia. Governor. Mangayo sa kong katahuran, dili na ko mention tanan sa akong teacher sa constitutional law sa unang panahon. Wa pa ko kakitag maestro sa College of Law sa unang pareha ka bright ni Congressman Pablo Jan Garcia. Good afternoon. To all the government officials here, a pleasant good afternoon. Ako di ay si Dr. Glenn Glarino, nagrepresentar sa Universidad sa San Carlos, kauban Psychological Center, kuyog pod ni Dr. Cheryl Abellanosa. Dako kayo among pasalamat sa atong gobernador sa paghatag og kahigayunan nga pagsagbuag sa kaimportansya sa kapiskay sa alimpatakan or kanang mental health. Gov, earlier we already gave a short orientation sa 50 ka barangay health workers. Unya sila na mismo may magdala sa maayong balita no sa pagbantay gyud sa kapiskay sa panghuna-huna sa atong katilingban ilabi na katong kinabag ang duot sa katawhan. So salamat sa kahigayonan gobernador, okay? So we owe this to you, the university, Kauban Psychological Center is very very happy to be proud of this project. May you continue, Gov, for all these efforts. Ladies and gentlemen, daghang salamat ug maayong hapon kaninyong tanan. So makausap pa maukad to si Dr. Glenn Glarino gikan sa USC Kauban Psychological Center. Karon atong isunod pagpaminaw ang direktor gikan sa University of the Philippines Cebu. We have Professor Aurelio Panares Vilbar. Maayong hapon Governor Gwen og maayong hapon sa among UP High School Cebu alumnos si Congressperson Pablo John Garcia. Mayong hapon ug Happy Women's Month. Ako si Aw, gadako ko sa Aluginsan. Akong mama ug lolo taga Bunbun, taga Napo, taga Camarin. Pirmi mi diri pero nibanhi nami sa Cebu. Pero ang akong ma-recall gyud pirmi diri katong storya sa akong lola sa una. It's about women. Iyang ngan kisi hingyuon. Matud pa sa research sa San Carlos, panahon kuno sa galleon trade nangari ang mga Spanish people before sila nilargag balik. Na ako ni usa ka babae nga Bisaya, iyang ngan hingyuon. Si hingyuon ko no, na ay yam-yam, na siya'y power ko no, na siya'y anting-anting, nga before nilarga ang mga Spanish people, iyang giingnan, tanang gold inyong gikawat sa Cebu, ibalik na siya. Unya, matod pa sa storya, iya ko no nang gilubong doon sa may Magallanes Street. So since then, ganahan ko ako mga UP students makat-on nga instead of patronizing Wonder Woman or Darna, natay ang atong kaugalingong babay, iyang panganhing yun. So maupo na among gibuhat karon sa UP Cebu, nang hatag mig scholarships, and most likely, naami particular dorm sa UP Cebu High School, dedicated siya sa mga babay. Kay matod pa sa studies, gamay kayong babay ang makaskwela. So karong buntaga, ganiha, nang hatag mig scholarship grants, more information on saon pagsud sa UP, para sa high school, sa college, o sa master's degree. Thank you very much, og daghang salamat. Dagang salamat, Professor Aurelio Panares Vilbar. Atong isunod pagpaminaw, to speak in behalf of our uniformed personnel, gikan sa JTG Cebu, we have Colonel Erwin Romel Lamzon. Mayong hapon, kanatong tanan, and especially ma'am, nga gitagan na pod ko lugar para makasulti. Okay. Hindi ko pa masyado ma-perfect pagka humaharap na ako sa inyo sa pagbisaya, pero antos lang. Kay waray-waray og Ilonggo ang aking sagol-sagol na pananalita. But to the host mayor, Congressman Pablo Garcia, and to the rest of the dignitaries at the presidential table, maayong hapon, kanatong tanan. Ako si Colonel Erwin Lamzon ng Joint Task Group Cebu. Creation ako ng 3rd Infantry Division based sa Hamindan, Capiz. Ako ang representative ng Armed Forces of the Philippines in the island of Cebu. Happy Women's Month, Happy Women's Day para sa mga kababaihan at saka Happy Women's Month para sa mga natatakot sa mga babae. Yan. Yung mga sumusunod pala sa mga babae.
Ma'am, what I would like to report today is that in terms of our insurgency problem within the Philippines, it is now on a downward trend that we are winning the war against the New People's Army, specifically in Central Philippines, Region 6, Region 7, and Region 8. But despite the fact na nadaog kita sa aton pakipaglaban sa mga NPA, meron lang akong gustong sabihin na ang ating non-armed component na kalaban ay ngayon ay naghimo silang paagi nga makarecruit na otro sa atong mga kabataan, sa atong mga kababaihan, at sa ating mga kalalakihan. The latest incident that there is an upsurge of recruitment within the New People's Army is the death of Attorney Hannah Sesista, abogada na pasar sa board, wala lang naka-take oath, pero namatay sa Bilar, Bohol, last week. So, hindi naman natin pababayaan na magkakaroon ulit ng recruitment para dumami ulit ang NPA. Ang gusto lang mangyari nila na magkaroon kayo ng hinanakit sa gobyerno para lumaban sa gobyerno. Pero dahil naakitay Caravan of Government Services, ang gobyerno mismo ang nagduol sa inyo. Walang dahilan na pwede kayong i-recruit kasi government is serving you. Government is effectively going to you to give you your basic services. We are all knowledgeable about your rights, your interests, the value system of the Sugbuanon. Pero yun nga lang, ma'am, ang problema kasi yung youth natin, estudyante, lalo na pagka galing sa Cebu, masyadong experimental, masyadong adventurist. Kaya gusto nating i-reharness ito na magserbisyo na lang kasama ang gobyerno. Huwag na niyang labanan ang gobyerno. So the Joint Task Group Cebu is constantly going around participating in the government of government the Caravan of Government Services so that we will be aware and make you aware nga naapay mga binabalak ang ating mga kaibigan sa kabila para patuloy pa ring sirain ang gobyerno. Dito sa Cebu, you already have the stability because government is working for you. Now you have to defend what government is giving you so that we will all be law-abiding citizens. So finally, thank you for trusting the Armed Forces of the Philippines in making the Armed Forces of the Philippines part of your lives, part of your prosperity, and part of your successes as we continue to provide. The Armed Forces will provide you the necessary conditions of peace, development, so that we will all have security. Thank you and good afternoon. Dagang salamat, Colonel Erwin Romel Lamzon, gikan sa Joint Task Group Cebu. Karong higayon na atong sugdan ang ceremonial distribution alang sa atong mga PWD. So atong giauhag ang atong pinalanggang gobernador, ang atong kongresista sa pag-adto sa atubangan inubanan sa iyang mga kaubanan sa presidential table aron mangu sa atong distribution. Again, aniya na ang pag-apod-apod sa atong mga assistive devices. Abag Sugbo QR coded cards alang sa atong mga persons with disabilities. Lakip niini ang Certificate of Entitlement of Sugbo Kahanas or Sugbo Negosyo para sa guardians or immediate family sa atong PWD beneficiaries. Makadawat usab sila og family food packs gikan sa DSWD 7, vitamins and seedlings og 5 ka kilo nga bugas og tsinelas gikan sa DILG Cebu. Atong sugdan beneficiaries sa PDA wheelchairs. Gikan sa lungsod sa Aluginsan ania si Jacob Zachary Vergara gikan sa Barangay Kawasan, lungsod sa Aluginsan. Certificate of Entitlement alang kang Cassie Vergara, Sugbo Negosyo.
Musunod si Nevin Panugaling, gikan sa lungsod sa Pinamungahan, Barangay Punod. Certificate of Entitlement alang kang Nestor Panugaling, Subo Negosyo. Gikan sa Dakbayan sa Toledo, ani si Baby Love Jerusalem. Gikan sa Barangay Kalong-Kalong, Dakbayan sa Toledo. Certificate of Entitlement alang kang Ana Fe Jerusalem. Subo Negosyo. Musunod si Blessed Mashana Eba. Gikan sa Barangay Langob, lungsod sa Asturias. Certificate of Entitlement alang kang Grace Eba, Subo Negosyo. Laing Pidyo Wheelchair alang kang Chris Paul Arbiol, gikan sa Barangay Singsing, lungsod sa Balamban. Certificate of Entitlement alang kang Maripe Arbiol, Subo Kahanas. Laing Pidyo Wheelchair Beneficiary nga si Friends Clint Piala, gikan sa Barangay Azucena, lungsod sa Barili. Certificate of Entitlement alang kang Maria Shelo Piala, Subo Kahanas. Karon atong isunod ang atong adult wheelchair beneficiaries. Atong sugdan, John Cornel Parba, gikan sa Barangay Lamak, lungsod sa Pinamungahan. Certificate of Entitlement alang kang Cornelia Parba, Subo Kahanas. Usa ka adult wheelchair usab alang kang Romeo Bapor, gikan sa Barangay Carmen, Dakbayan sa Toledo. Certificate of Entitlement alang kang Alfredo Bapor, Subo Negosyo. Thank you.
Atong isunod si Javon Alibango, gikan sa Barangay Santa Lucia, lungsod sa Asturias. Certificate of Entitlement alang kang Wilma Alibango, Subo Negosyo. Laing adult wheelchair alang kang Ramoncito Dumalauco, gikan sa Barangay 1, lungsod sa Tuburan. Certificate of Entitlement alang kang Selva Dumalauco, Sugbo Kahanas. Other assistive devices. Atong isunod ang atong beneficiaries alang sa other assistive devices. Crutches alang kang Francis Dave Niniel, gikan sa Barangay Tampaan, lungsod sa Aluginsan. Certificate of Entitlement alang kang Angeline Niniel, Subo Negosyo. Atong isunod gikan gihapon sa lungsod sa Aluginsan, quad cane alang kang Catalina Sima Franca.
Certificate of Entitlement alang kang Erlinda Robles, Sugbo Negosyo. Atong isunod, White Cane for the Blind, alang kang Juana Arconila. Certificate of Entitlement, alang kang Mary Chris Arconila, Sugbo Negosyo. Atong isunod, Walker alang kang Timoteo Redido. Certificate of Entitlement alang sa iyang kabanay nga si Eva Redido, Sugbo Negosyo.
Maukad to atong mga beneficiaries sa other assistive devices gikan sa lungsod sa Aluginsan. Atong isunod ang atong mga beneficiaries sa other assistive devices gikan sa Dakbayan sa Toledo. Crutches alang kang Serio de Lima. Certificate of Entitlement alang sa iyang kabanay nga si Maria Posa de Lima. Sugbo negosyo. Ani ay usa ka quad cane alang kang Maria Violeta Cagot. Certificate of Entitlement alang sa iyang anak nga si Jessa Cagot. Sugbo negosyo. Atong isunod, white cane for the blind, alang kang Lorna Mijares. Certificate of Entitlement, alang sa iyang kapikas sa iyang kinabuhi. Falconer Mijares. Sugbo negosyo. Ato isunod, walker, alang kang Josefina Bayato. Certificate of Entitlement alang sa iyang anak nga si Judalyn Bayato. Sugbo negosyo. Sa makausap pa, maukad to ang atong other assistive devices beneficiaries gikan sa Dakbayan sa Toledo. Atong isunod ang atong mga beneficiaries gikan sa lungsod sa Pinamungahan. Crutches alang kang Alejandro Fajardo. Certificate of Entitlement alang sa iyang kabanay nga si Alejandro Fajardo. Sugbo kahanas. White cane for the blind, alang kang Christine Panugaling. Certificate of Entitlement, alang sa iyang kabanay, nga si Roberta Panugaling. Sugbo kahanas.
ug maukad to ang atong mga beneficiaries gikan sa lungsod sa Pinumungahan. Karon atong isunod, other assistive devices beneficiaries gikan sa lungsod sa Asturias. Gikan sa lungsod sa Asturias, quad cane alang kang Rogelio Navarro. Certificate of Entitlement alang sa iyang kabanay, Rosalie Navarro, Sugbo Negosyo. Single cane alang kang Avelina Rosario. Certificate of Entitlement alang sa iyang kabanay nga si Nicolas Rosario. Sugbo Negosyo. White cane for the blind, alang kang Harold Narvasa. Certificate of Entitlement, alang sa iyang kabanay nga si Oliva Narvasa, Sugbo Negosyo. Maukad to ang atong mga beneficiaries gikan sa lungsod sa Asturias. Karon, atong isunod, other assistive devices beneficiaries gikan sa lungsod sa Balamban. Single cane alang kang Praxides Ardilio. Certificate of Entitlement sa iyang kabanay nga si Cristuto Ardilio, Sugbo Kahanas. White cane for the blind, alang kang Lucrecio Gamal. Certificate of Entitlement alang sa iyang kabanay nga si Vincent Gamal, Sugbo Kahanas. Ug maukad to ang atong mga beneficiaries gikan sa lungsod sa Balamban. Karon atong isunod, beneficiaries gikan sa lungsod sa Tuburan. Thank you.
Again, gikan gihapon sa lungsod sa Tuburan. El Rinar Baligwat. Crutches. Certificate of Entitlement alang gihapon sa ang kaugalingon, Sugbo Kahanas. Quad cane alang kang Andres Subang. Certificate of Entitlement alang sa iyang kabanay nga si Annalie Aranges, Sugbo Kahanas. Single cane alang kang Vicente Subang. Certificate of Entitlement alang sa iyang kabanay, Lilian Parrone, Sugbo Kahanas. Maukad to atong mga beneficiaries gikan sa lungsod sa Tuburan. Atong isunod, beneficiaries gikan sa lungsod sa Barili, Crutches alang kang Roy Pecore. Certificate of Entitlement sa iyagyapong kaugalingon, Sugbo Kahanas. Quad cane alang kang Florenda Cabalida. Certificate of Entitlement alang kang Bebet Cabalida, Sugbo Kahanas. Single cane alang kang Meleno Isidro Himeda. Certificate of Entitlement alang kang Michael Himida, Sugbo Kahanas. Walker alang kang Pacifico Navarro. Certificate of Entitlement alang sa iyang kapika sa kasing-kasing, Teodola Navarro, Sugbo Negosyo. Maukad to atong mga beneficiaries gikan sa lungsod sa Barili.
Daghang salamat sa atong gobernador ug atong mga opisyales. Maayong hapon atong tanan. Ako lang ni i-address sa tanan nato nga mga PWD karong hapuna. 33 mo tanan. Gikasubo nako nga dili kaayo maayo ka eksplikar sa matag usa ninyo unsa nang inyong badawat nga certificate. Duna moy ID kana ipakita bisag hain nga ospital, 16 ni ka ospital sa tibuok probinsya nga ang probinsya sa Sugbo mo inagda. Libre mo tanan. Tambal bisang pag-operasyon. Dialysis libre na. Tungod ni anang maong ID na IQR diha. Mailhan kung kamo bagyod. Amo ning special kaayong programa alang sa PWD. Dunay lain certificate nga gi-issue ang ako manggong gisaligan ang among gipangtahasan sa among provincial government buhaton ang ilang trabaho. Apan dili man sa kanunay bisag ako naning kamot nga ang akong trabaho akong buhaton. Ipakita na unta na akong ihimplo, mangita magihapon sa labing sayon og tinapulan nga paagi. Ako ning ipasabot tagsa-tagsa karon ninyo. Puno nga tabang sa provincial government. Kaysa atong mga caravan of services, sukad pa 2019 nakita na ko, labihan yung paita ang kahimtang sa atong PWD. Tinuod daghan ang mga kabus. Apan, kung kabus ka na, PWD pagyod, samot kalisod. Og niingon ko, pag meeting nako sa atong mga department heads, igo na lang ba nga atong duolon sa caravan, tagaan na itong wheelchair, pagkahuman, wa na. Inigkahuman sa caravan, iniguli sa ila, masayon-sayon tingali ilang kinabuhi kay naanay wheelchair. Apan maura gihapon, kay kana alang malang sa paglihok-lihok. Ang ilang estado maugihapon. Maong atong gi-extend matag-usa kaninyo, duha ka programa sa probinsya sa Sugbo. Sugbo kahanas, Sugbo negosyo. Unsa maning Sugbo negosyo? Dunay hinabang gikan sa probinsya sa Sugbo, kantidad apan dili kwarta. Kung buot ninyo nga magsugod og negosyo, gamiton ang maong ID or certificate, kay lagi ipatraining pa man mo. Kanang maong certificate, pagapatuod lamang nga nalakip mo sa atong tabang sa PWD. Ang tagaan ni ana, mismo ang PWD, o kaya pa, o pamilya, o kinsa ang gusto sa PWD nga maoy magpa-training. Karong hapuna, nakita nako ang usa in town nga katong baay kay mohilot di ara tagbarili. Mao hinoy giisyuhan og Sugbo negosyo tan-aw ra gud in town ang kahimtang. Iyang pangan, susima pod ang certificate. Sugbo negosyo, unsa mo pag-training ani? Di naman pod kinahanglan kay main man manghilot. Nga di amay duha ka apo. Nga kaya pa, mga batan-on pa. Nagpaklaro lang gyud nga wa buhata ang angay buhaton sa among mga tao nga klaro pagka-explicar ninyo.
Naailain akong gihatagan dito. Nagduda na ko. Kay human puro sugbo negosyo din he, usahay na iusanga sugbo kahanas. Naglinya ng sugbo kahanas dito. Mao nang gipangutana na akong usa. Unsa may imong buot tun-an? Kay ang sugbo negosyo para sa pagsugod og negosyo. Dunay kantinad, later tagaan mo og card. Moadto mo sa partner nato nga merchants. Og unsay labing duol, magaysano ba? Unsay labing duol nga hardware? Ma-SM ba? Do natay memorandum of agreement nila, kadto mo ipakita aron makapalit mo sa kinahanglan ninyo pagsugod og negosyo. Dili nga makapalit mo para ayuda. Kay dili ni ayuda. Dili. Ilahi ang inyong huna-huna panahon sa COVID nga naghangad ang tanan tagaay mig ayuda. Karon mutabang ang gobyerno aron kamo mutabang sa inyong kaugalingon. Para gyud ni pagsugod og negosyo aron mulambo aron dunay panginabuhi. Dunay income nga moabot alang sa atong PWD. Mao nay klaro diha. Dili ni ayuda. Ang sugbo kahanas, mismo ang mga techno-vocational institute accredited sa TESDA, maoy mo training ninyo. Pipila ka semana, depende kung sa inyong pilion nga, technical skill. Kung gusto mo mahimong heavy equipment operator, driving, carpentry, welding, o kaha gusto mo magtuon og pastry making, doon na pa'y sa panauban. Lying, pamakak, ani akong mga tao, i-appeal na ninyo nga skill. Kung unsay inyong gusto matun-an, apil na ang paghilot. Accredited. Unsay importante kaayo ni ini, samtang kamo. Nagtuon kay ang uban, mukabat og tulo, upat ka semana. Dunay allowance ng 160 pesos. Insured mo. Accident insurance. Dunay 500 pesos internet allowance. O katapusan o mugraduar, inigraduar ninyo, ang TESDA mismo, maoy mo issue o National Certificate 2, NC2. Nga kana, ipakita lamang ninyo, sigurado nga ma-employed dayon mo. Maski pa sa Middle East, maski sa gawas, recognized. Giila ka na nga maong certificate. Apan kung dili mo gusto magpa-empleyo, gusto mo magsugod sa inyong kaugalingong panginabuhi, inigkahuman, inigraduar, tagaan dayon mo og toolkit. Kung pangluto, tagaan mo mga hiramintas pangluto. Kung welding, welding machine. Kung carpentry, alang sa pamanday. Aron kamo mismo makasugod sa inyong panginabuhi. Maunay klaro. O kinilagay yung porteng daghana na yun akong giatubang. Doon namang God-untay responsibilidad. Matag-usa sa assigned ni ini. Kay swildado man sila. Pagbuhat sa ilang trabaho, dili man nga idiligar sa uban. Kailain maputong sweldo itong uban. If at best, kung gililigar sa social welfare officer, niya nang maong munisipyo, at least man lang. Pag-abot din, hey, kay di man ibakasyon, trabaho man eh.
gi-counter-check unta ni kada usa. Kay di na unta na nako trabaho, pangutana sa matag usa, nakasabot ba mo ni ining programa? Ang nakalisod, kay kining uban na gunahuna, junket ni namo. Kining among caravan of services nga napulo kaadlaw, matag tulo ka buwan, magluling hayaw mi. Magsuroy-suroy mi. Mao, sugda nato eksakto. Gikan karon. Panguhaa ang tanan ng mga certificates, tagsa-tagsaon o pagpasabot. Ang matag PWD, aron, ang eksakto nga certificate mo ihatag. Kaya nga kung duda ang kadaghanan, gusto og sugbo-negosyo kay ayuda. Diretso makadawat. Apan, kung mauna ang paglantaw ninyo inikahuman, inikahurot sa inyong mga paliton na kamuray mo konsumo, na angat-angat ba ninyo, na arang-arang ba ninyo inyong kinabuhi. Paningkamot nato nga mapaangat nato. Ang kahimtang sa atong PWDs nga hilabihan yung disura. Malipay ko nga dunay nagpilig subok hanas apan ang akong gipangutana dito ningon siya unsa man di ayna. Unsa man eh? Baraha? Igo lang nato ipangdiga? Dili ni sayop sa gipanugo ninyo sa mataglungsod. Inyo ning sayop, ato ning sayop sa probinsya sa Subo, hunaa, ug unsay inyong mga responsibilidad. Dili ni kumuadto tagpilar, muabot tagkamotes, muabot tagbantayan, kay aron makapangluling hayaw ta didto. Wa pabre ang gihapon mo kasabot. Nga kaning karaban para sa mga subuanon ang labaw nga mga nagkinahanglan, pasabta in taon sila. Kay unsa may gamit ni ning atong programa kung sila mismo wa gani makasabot? Unsaon man ato pag-angat ang ilang kinabuhi? Wa paghihapon sad mo makasabot? So akong gihangyo ang tanan sa PWD, ang kuyog ninyo sa mga PWDs nato, huna-hunaa og maayo, unsay inyong gusto? Sugbo negosyo ba? Kung diin, mag-training mo. Muanhi, usahon, kauban sa mga benepisaryo sa sugbo negosyo program nga gipamili sa mga board members. Kamu unta mga PWD, kamu mo'y akong mga beneficiaries. Apan sabta, ang sugbo negosyo dili lagi ayuda. Aron ni duna moy sustainable, masustener nga panginabuhi. Kinahanglan mo mag-training. Inigsugod nato matag distrito moadto mo. Naa ang Mandawi Chamber of Commerce, naa ang Department of Trade and Industry kay trainingon usa mo. Og sa diha nga makasumiter na mo sa ilang mga gipangayo nga mga papilis, tagaan mog ID. Naa gihapoy QR code. Magamit na ninyo ngadto sa mga tindahan kung asa mo mupalit og mga hiraminta, materyales para sa inyong negosyo. Di mo kapalit ana og kulapo,
tanduay, sigarilyo, make-up, duaan, o guban pa. Og inighuman, doon na mo'y pirmahan, anak, commitment. Nga anha ragyod ninyo gamiton, mismo, sa inyong gisaad nga negosyo, nga palambuon, og check upon mo, tuyokon mo. Kaya nga kung gusto, ang tinguha nato nga makatabang sa PWD, dili kay ang maong kantidad, kay di man sabi mo hatag og kwarta, dili kay aron ipariband sa buhok. Ipalit og bag-ang cellphone. Bigyan mo kapalit, kay waylabot ang namaligya ang cellphone aning tindahan. Hasta mga beauty parlor, waylabot. Og on inyo man na ibaligya, makitaan mo. Masabtan dayon mo. Kay centralized. Kung abi ninyo, drawing-drawing rana, centralized. Kaning inyong mga ID, do na may database. Kaning sugbo kahanas, huna-huna ah. Kanang technical skill nga inyong makatunan di nagyud na mabawi kang bisan kinsa pa. O kanang NC2, National Certificate 2, TESDA mismo, maoy muhatag ninyo bisan palagi sa ubang nasod, recognized, giilana. Sakripisyo lang, pagtuon. Apan dunay allowance. O katapusan, inigraduar, dunay toolkit. Aron makapili, mag-impliyo ba? O magsugod o kaugalingong negosyo? Mauna, ang diferensya. Nga unta ang akong gilauman, kining akong mga kauban sa provincial government, kay dugay na ni. Ang sugbo kahanas, mag-season 3 na ta. Katulo na ning tuig. Kaning sugbo negosyo, season 3 na pod. Ikatulo na sab na tuig. Ang akong tang gilauman, sila na. Mo'y mo explicar ninyo, apan lagi, di mandiay, tanan, nga akong kuyog, hangtod karon unta, abi man ako, nakaamgo na, og unsay tinuod nga panirbisyo. Doon na pa man di ay gusto palang gihapon og luling hayaw. So naning kamot, og akong hangyo, timbang-timbangan ninyo, unsay angay ninyo. Pagkahuman ni ining maong panagtigom, mo issue og bag-ong certificate, kung gusto mo nga ilisdan. Nasabot ba na to? Nakasabot mo? Okay. Kung mauni, matagkaraban di ay, kinahanglan ingon ani ang akong buhaton. Nga mauna unta ni inyong gihimo, kay sukad pa manibuntag. Mauna unta ni inyong gihimo, pag-abot. Gawa sa inyo pag-explicar sa matag social welfare officer, sa matag lungsod. Apan, di man di ay. Hala, ipuno na lang nina ko sa akong trabaho. Salamat. Dagang salamat, Governor Gwen Garcia, sa pagpasabot sa atong mga benepisyaryo. Ug karon atong ipadayon atong programa, giawag ang tanan sa pagtan-aw sa atong screen alang ni ining usa ka AVP. Ako sa ako sa mga naoperahan ni Doc Stanley sa karaban ni Gob Gwen. Kaniadto na ako'y guiter nga left and right. Pa-check up na ko, ningon ang doktor nga, kanang ipa-thyroid panel.
Nga wala lang jud ko ato kay mahal man kaayo ang thyroid panel mao to nga nakakuan ko ni nang Erlen sa presidente na mo banganay kanang medical mission sa opera sa Barili. Mao to nga ako jud gipaningwa nga maka liti jud ko nya nga ko diri kanang tabang diri sa munisipyo nga maka liti jud ko. Akong ginhawa okay na kay sa una lahi ra gyud kitong naay guiter kay lugos ko ka ginhawa karon. Mayo na gyud ako ang ginhawa. Daghang salamat Doc Stanley nga usa ko sa natabangan ninyo ni Gob Gwen nga naoperahan ang akong guiter. Usa ko sa mga nakadawat og wheelchair ni Governor Gwen Garcia. Lipay yan ang makalamak akong kanang kung magadi ko sa kukalakaw sa akong duwati na ako'y magamit. Padayro sa Chesu panghato, tabang sa mga tao o sa mga kapriya na akong mga masakiton. Mas okay karon na na siya'y wheelchair kay dili na akong magsigkarga sa iya. Niya, time na mo trabaho ko siya lang. Salamat sa ko. Tagaan ko niya wheelchair. Tabangan sa ko niya. Salamat sa tagaan ko niya itong mga vitamins. Dako kanigi katabang sa akong anak, ilabi na sa iyang sakit nga hemophilia na time nga di siya makalakaw. Dako ka dyan siya kay katabang kanak sa akong anak. Magdaghang kay salamat. Ang atong nakabuot nga kadaugan sa pag-apil sa subusog sa eskwelahan contest, katulo na ta kadaog na himutang district winner sa Katulog Higayon sa 3rd Congressional District. O last year, kita mo'y nahimong ikatulo. Nakakuha sa ikatulong ang-ang sa kadaugan sa Sugbusog sa eskwelahan contest sa tibuok probinsya sa Sugbo. Gikan sa sinugdanan, sa first season sa Sugbusog, ang among dakong premium nga nadawat mao ang science laboratory nga napoy mga equipment. Nga sa ikaduha nga season, ang among nakuha nga premyo mao na sad ang light is band nga dako kay namong gikatabang sa mga activities sa eskwelahan labi na gyud nay mga estudyante nga muadto og lain na pong eskwelahan. Og sa ikatulo nga season, mao to last year, ang among nadawat mao ang 200,000 cash o nagkadaiyang mga gamit sa eskwelahan, school equipment sama sa television nga gigamit giapod-apod sa kada classrooms, natay mga computers, printer, sound system, microphones. So mao na hanto nga karon amo nang gipahimuslan og nagamit gyud sa maong purpose. Ang ila ang way huno nga pagsuporta labi na gyud sa ato ang gobernador nga mo'y nagpasiugda ning kalihukan nga mabatukan nato ang kagutom o labi na gyud ang kakuwang sa nutrisyon sa atong mga kabatanunan. Verify ko sa status ba. Pasalamat na ni Gob para kay tagaan at agpabor ba nga dili na kayo ta mahago pag biyahe paglayo. Actually, bago lang may na merit, so need na mo i-legitimate amo ang mga babies. So nana may duha ka anak, so amo na gyud si kaso karon. So thankful kay me na naani di karon sa Luginsan kay na dali og nakakuha mig libre kay sa pa, amo ang pag-research. Ang pagwag legitimation affidavit kay malmahal gyud sa gamay. So mo na thank you kayo ni Gob sa kanina programa kay nakakabil mi. Nakita mi sa post ni Mayor Igig na naa diay caravan this Saturday, I mean today. So mo to na nanganda pod mi nagasikasa mi sa mga papilis. So mo na pag-abot mo diri dali na lang kayo kay complete na mga papers. Ako kay kong pasalamat no nga kaning programa ni Gob Gwen. Naabot ni Diregi, anggit niya dire sa Luginsan. Dako kayo ning tabang sa mua sa mga libre nga mga programa sa gobyerno. Among gi-avail sama sa katong gi pa kuan ni Mayor Igig nga libre nga wedding, among gi
bi-avail po din kung sa ni dako jud gayong tabang na mo na binakaroon na kaninga programa na po legal services naka-avail sad mi sa piti pa lang daan sa gasto sa pagbayad sa attorney no na nga dako jud gayong mi pasalamat nga na naabot mi dire naabot dire ang programa ni Bob Gwen og dakong tabang sa amo. Salamat na lang nga nakahuna-huna si Gobernador Gwen Garcia nga himuuna nga regular ang pagpahigayo ni ining Caravan of Services sa Tibok Isla. Matag tulo ka buwan, suruyon sa taga Kapitolyo ang tanang distrito. Lakip na ang mga isla sa Camotes, Pilar ug Bantayan. Napulo ka lugar ang bisitahon sa caravan kada hugna o 40 ka caravan sa usa ka tuig. Niadtong 2019 sa pagbalik ni Gobernador Gwen Garcia sa Kapitolyo, naumol ang programa nga nahimong ginikanan sa nailhan na karon nga Caravan of Services. Nagpahigayon og mga medical mission sa kalungsuran o gilakipan kini sa pagpangapod-apod og pinaskuhan alang sa mga barangay volunteer workers. Sa tuig 2020, gidala na niya ang maong kalihukan ngadto sa matag distrito sa Lalawigan. Diin, nalakip ng daan ang kaislahan sa Camotes, lakip na ang isla sa Pilar o ang isla sa Bantayan. Og niadtong 2021, gihimo pagyong quarterly, hinungdan nga 40 ka Caravan of Services ang iyang gipangunayan og dala libot sa tanang suok sa probinsya. Dakong tabang, ilabi na ato sa pandemya nga gididan ang tanan pagdahi ngadto nganhi. Nahimong tulay sa katawhan ang caravan aron mahaduol kanila ang serbisyo sa Kapitolyo. Daw sama og fiesta sa serbisyo ang Caravan of Services. Nagpamatuod sa di matukib nga dedikasyon ug paghigugma sa gobernador ngadto sa pinangga niya nga mga Cebuanon. Bisan kinsa, mahimong musalmot dinhi. Mga dunay kakulian sa lawas, mga bata, hamtong ug tigulang. Tanan adunay mapaabot nga hinabang. Apil pagani ang mga kahayupan. Sukad kini gisugda ni atong tuig 2019, kapin 5,000 na ka mga adunay kakulian sa lawas ang nakadawat og bag-ong assistive devices sama sa wheelchair ug sungkod. Samtang 44 na ka mga centenarian ang nakadawat og pahalipay. Dulan 13,000 ka parisan sa tsinelas ug dulan 2,500 ka mga family food packs ang nahatag ngadto sa mga Cebuanon. Muabot na usab og kapin 85,000 ka pasyente ang nakapahimulos sa libreng serbisyong medikal nga dalit sa caravan. Insured na usab ang tanang mga opisyales sa mga dakbayan ug kalungsuran, lakip na ang mga opisyales ug trabahante sa barangay ug teaching and non-teaching personnel sa Lalawigan. Human sila gihatagan og group accident insurance sa Kapitolyo. Gawas niini, naghatag usab og libreng serbisyo ang Provincial Legal Office ug ang Provincial Assessor's Office. Samtang, libuan na ka mga Cebuanon ang nakabinipisyo sa serbisyong hatod sa Provincial Agriculture's Office nga nag-apod-apod ug nagkadaiyang binhi, tilapia fingerlings ug ang pag-apod-apod sa Enhanced Countryside Development Program releases. Lahi ragyod ang diwa sa pagtinabangay ug kooperasyon sa Caravan of Services sa Kapitolyo, kay bisan ang mga national government agencies ug pribado nga sektor na inganyo pag-apil aron makapaambit usab sila sa serbisyo ngadto sa katawhan. Sama na lang sa miaging mga caravan, anaa ang Department of Agriculture ug Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nga nagdalit sa ilang libreng binhi ug tilapia fingerlings sa katawhan. Ang Department of Social Welfare and Development nga nag-apod-apod og libreng food packs sa mga PWDs og senior citizens. Department of Trade and Industry nga nagsiguro nga luwas og himsog ang mga pagkaon og produkto nga gibaligya ato sa caravan. Anaa usab ang presensya sa Department of Interior and Local Government nga naghatag og libreng trainings og seminar sa atong mga barangay officials og aduna pagyoy libreng tsinelas og bugas alang sa mga PWDs. Ang mga sakop sa Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, o Bureau of Fire Protection nga naghatag og seguridad sa venue sa atong caravan, ingon man libreng tupi alang sa atong mga kabataan o kalalakinhan. Sigurado usab nga masulbad ang problema sa titulo sa yuta. Tungod sa tabang sa Registry of Deeds, ang PhilHealth nga nanubag sa mga pangutana kabahin sa health insurance.
ang Pag-ibig Fund nga mi-assister sa mga adunay tuyo kabahin sa housing loan program sa gobyerno, ang GSIS o SSS nga andam sa paghatag ug katin-awan sa mga pangutana kabahin sa retirement plans and benefits sa mga government workers, paspas nga internet connection ang dalit sa Globe Telecom, samtang kasulbaran og mental awareness ang gitanyag sa University of San Carlos Kauban Psychological Center, samtang ang Integrated Bar of the Philippines naghatag og libreng serbisyong legal. Ang University of the Philippines nga nagtubag sa mga pakisusi sa mga gustong mahimong iskolar ng bayan. Mubalik sab ang IBP, Department of Labor and Employment, gikan sa alas 8 sa buntag, andam na ang maong mga grupo nga mo entertain sa mga beneficiaries nga nagikan pa sa mga nagkalain-laing lungsod ug dakbayan. Ug dili mabalaka, kay walay gutumon dinhi sa caravan, kay aduna kitay libreng lugaw nga gidalit sa mga BHWs, samtang naghuwat sa ilang turno sila lolo ug lola, nanay ug tatay, dudong ug inday. Dinhi sa lalawigan sa Cebu, way sama ang kalidad sa pagpanirbisyo nga gihatag sa mga kawani sa gobyerno, mga opisyales, mga volunteer workers, apil na ang pribadong sektor. Tungod kay ilang nakita ang kalidad sa pagpangalagad sa usa ka lider, kansang pagmahal o dedikasyon alang sa mga Sugboanon ug alang sa Cebu, way sama usab. Ug karon magpadayon ug mibalik na usab ang caravan, kay sa kanunay way kahumanan ang serbisyong hatod sa probinsya sa Cebu alang sa Cebu ug sa matag Sugboanon. Ug niining higayuna atong isunod pagpaminaw ang atong mga opisyales sa Tercero Distrito, atong sugdan Board Member Victoria Tata Corominas Toribio. Maayong hapon. Ani ana sadta sa lain nga hugna sa ato ang Caravan of Services. Ang ako ang pagyukbo o pagtahod sa ato ang pinakakugihan ugway dili matupngan ang atong pinangga Governor Gwen Garcia. Ug sa ato pong kugihan ug ato pong pinangga dinhi sa atong distrito, Congressman Pablo John Garcia. Ako lang pong special mention ang atong host karon, Mayor Igig ug Vice Mayor Raisa. Ang ato ang mga mayors and vice mayors dinhi sa Tercero Distrito, atong mga konsehal, ato ang mga men and women in uniform, ang ato ang mga national government agencies ug ang ato ang mga partners gikan sa private sector, atong mga department heads, kanyang tanan, maayong hapon pag-usab. Dili na nato maihap ang gidaghanon sa mga Sugboanon nga natabangan ni Governor Gwen Garcia, pinaagi ani atong Caravan of Services. Mao nang ako na lang yung pahimuslan ang higayon nga magpasalamat og ipaabot ni Governor Gwen ang amo ang pagsuporta kami iha mga board members nga kanunay nga musuporta og muabag kaniya sa iha mga programa. Kay kami hingpit ang among pagsalig ni Governor Gwen sa iyahang direksyon kung asa niya gusto dadon ang Cebu. Ug mao na ang rason ngano ang probinsya ug ang lalawigan sa Cebu na himong sumbanan sa uban. Mao na kitang tanan nga naa dinhi karon ang atong mga kasing-kasing puno sa pasalamat ni Governor Gwen Garcia tungod niining iyang mga programa. Dili lang tungod aning atong caravan, doon na patay daghang mga programa sa lalawigan, atong Cebu Kahanas, atong scholarship, ang ato ang Cebu negosyo ug daghan pagyud. Mao nang mensahe kini sa pasalamat sa atong pinalanggang gobernadora Governor Gwen Garcia. Salamat kayo, Gov. Maayong hapon kanatong tanan. Dagang salamat Board Member Victoria Tata Corominas Toribio. Atong isunod pagpaminaw ang laing miyembro sa Hunta Probinsyal dinhi sa Tercero Distrito, Board
member, Attorney John Ismael Borgonia. Mayong hapon, kanatong tanan. Hi! Una sa tanan, sa atong kugihan, pinakakugihan nga gobernador, why kapoy-kapoy, why luya-luya, gob? Gani, nangutan na itong mga konsyal dito, pila na ko ng edad ni mo, gob? Ko, 68 na last, gob, pero muna japog, 40 lang japon. Ay, gob, alay-halog. sa atong, pinangga yun, mga congressman, congressman Pablo John Garcia, sa atong mga mayors, mga gwapo, o gato mga gwapa, og especially sa akong pinalangga og naginusarang asawa, Vice Mayor Raisa, special mention. Sa atong mga kugihan nga SP members, mga barangay captain, mga kugihan sa kayong department head sa Kapitolyo, sa mga empleyado, sa mga lain-lain nga national government agencies, no, nga ani nga rikaron, may hapon. Lingon ta ko nga din na kumusturya kay nakita naman, no, buhat may pastuyahon ang momay ingon ni Gov. Pero ang ako lang ikaingon, Jud, no? Nga, narami sa imong luyogob, badayon may nagsuporta, o atong panghinaot, no? Ang atong mga kaubanan diri nga, sa taon sa mga inyong madawat, gikan sa probinsya, sa mga lain-lain ahensyas, gobyerno, nga inyo nang pag-aamamuhan, o inyo nang i-take care, o inyo nang palambuon, ang inyong madawat ng mga glasya, gikan sa atong gobyerno. So, daghang salamat, o may hapon, kanatong tanan. Daghang salamat, Board Member Attorney John Ismael Borgonia. Laing mensahe ang dalit kanato sa atong representante sa Tercero Distrito dito sa Kongreso. Atong paminaon, Congressman Pablo John Garcia. Padayon jud. Daghang salamat. Mayong hapon kanatong tanan. Maing hapon sa atong pinalangga, akong pinalanggang igsuon, no? Ako magguwang, ha? Ay magkasayop, ha? Magguwang na ako. Ang akong pinalangga sa mga sugbuanon kay nakita sa dangiyang pagpangga natong mga sugbuanon. Governor Gwen Garcia. Sa atong board members, board member Tata Corominas Toribio o board member Attorney Jimbo Borgonia. Sa atong mga mayors, nga ni Adinhi, special mention na ako, di na ako tagsa-tagsaon, ha? Kay murag hapit na ang kilom-kilom, no? Ang atong host mayor, Mayor Igig Moreno, o Vice Mayor Raisa Moreno, sa atong vice mayors, mga national government agencies, mga department heads, tanan, mga barangay frontliners, no? Nga pinangga ni Governor Gwen, pinangga sad ni Congressman PJ Garcia. Pinangga? Okay na muna, tanan? Sa atong mga barangay officials, nga ni Adinhi karon, atong mga beneficiaries, mga PWD, sa tanan, DSWD, tanan, mayong hapon ka na tong tanan. Di ko nalang nitason kay hapit ng gabi, eh, moingon lang ko, igo rasad kong mupasalamat sa atong pinalanggang gobernador, no? On behalf, no, sa ngan, sa tibok, tercero distrito, kapila naman balik-balik si Governor Gwen, nagbubo o grasya alang dinhi sa tercero distrito. Daghang kayong salamat, Governor Gwen Garcia, no? Kaming tanan dinhi, no? Mayor, Vice Mayor, Congressman, kamong tanan, doon nagyoy nadawat gikan sa ang Governor Gwen Garcia, no, atong tagaas masipang pakpak. Bisag katong wa ni dawat nakapisos man sad, okay lang. Doon nagyapon, di ba? Oh. Inala gyud si Governor Gwen Garcia kung serbisyo na ang atong hisgutan, kinanglan matarong o kinanglan madawat gyud o matagamtam ang serbisyo natong matag-usa. Mo nang daghang gyud kayong salamat, Governor Gwen Garcia. O kaninyong tanan, daghang kayong salamat sad sa inyong pagtambong, no? O moingon na lang ko sa kalisod, sa kalipay o sa kalisod, PJ!
Padayon jud. Daghang salamat, maayong hapon kanatong tanan. Padayon jud og daghang salamat Congressman Pablo John PJ Garcia. Siya mao'y labing unang babaeng gobernador sa 454 katuig nga kasaysayan sa lalawigan sa Sugbo. Siya mausab ang labing unang gobernador nga nahibalik sa ikaapat nga termino ug karon nag-alagad sa iyang makasaysayanon nga ikalimang termino. Siya ra usab ang labing unang elected official sa Sugbo nga nakaangkon og kapin sa 1,000,000 ka butos, 1.4 milyones. Niadto miaging piniliay diin iyang gilabwan og 1.1 milyones ka butos ang iyang kaatbang sa politika. Gipanamastamasan apan gipalig-on sa iyang mga kasinatian bisan pa man sa iyang kaisog padayong gimahal sa katawhan. Tungod kay siya maoy tigpanalipod sa Sugbo og mga Sugboanon, nagpabiling numero uno nga gobernador sa tibuok nasod. Gobernador Gwendolyn Gwen Garcia. Salamat. May hapon atong tanan. Nangutana ni ako mga tao, o sa mga speech, gyapon ka nga, taas-taas na mato kong awarding ceremony ganina. Pero, niyong ko yes, kaya doon ako'y gusto ibalita ninyo. Pero unahon sana ako pag-greet, yehe ka karun. Akong i-greet ang atong labihan kakugihan nga congressman, top performing congressman of the 3rd District and of the Philippines, Congressman Pablo John. Ang atong host, salamat kaayo, Mary Gigig. Ang atong mga mayors, Mayor John John, Mayor Dana Andrew, Mayor Joy, Mayor Jik Jik, Diaw Sab, ang atong, of course, ang atong board members, Board Member Tata, Board Member Jimbo, palagyod ka ganina gyapon, ha? Atong Vice Mayors, Vice Mayor Alfie, Vice Mayor Loy, Vice Mayor Raisa, napabailain. Ay, ngano na makaslikod? Ha? Ang atong Vice Mayor sa Tuburan, Vice Mayor Danny, ang atong mga kuyog sa University of the Philippines, University of San Carlos, our very supportive men in uniform, JTG, PNP, Army, niapagyod ang BFP, Coast Guard, Navy, tanan. Ang tanan natong mga participating national government agencies, ang atong mga barangay health workers, mga daycare workers, may gini magatbang mong duha, padako ay tingog. Niya nga itong mga baha, lupon, sus, daghana ninyo. Pagkadaghan, usa ka buok, o duha. Ang mga God focal persons, mga barangay tanod, ang mga beneficiaries karon sa mga agricultural and fishery products, o ang atong mga PWDs, sa makausapa, maayong hapon. Mauni ako ibalita ninyo. Gahapon, matawag nato nga usa ka sulagma nga hitabo. Ang nahitabo dito sa akong opisina sa Capitol, nag-abot tulo ka cabinet secretaries. Ang Secretary of Agriculture, ang Secretary of
the Department of Social Welfare ug ang Special Assistant to the President, si Sap Anton Lagdameo. Ug ang mao nilang pakigmeeting kanako, nakaresulta og manindot kaayo nga benepisyo alang natong mga Cebuanon. Unahon ako, sama sa akong giingon, kamo, mga PWDs, kumuto na akong kasing-kasing, tinuray lang, matag caravan of services nga muduol ko ninyo, makakita ko sa inyong kahintang. Akong gihisgutan si Secretary Sherwin Rex, Senator mo dito, Secretary Rex Gatchalian, ako, manikauban sa Kongreso, kauban na to dyan. Gipakita na ako kining atong caravan of services, ug ningon ko, salamat kaayo. Kay kanunay gyud mong nagtabang sa mga food packs, ningon siya na ako, Governor, ano pang pwede naming gawin? Motong ningon ko, how about pagai in town ni sila og AX, kay daghan man mog AX. Busa, nangutan na ko kaganina, AX, cash assistance na siya, gikan sa DSWD. Nangutan ako ganina, wa pa di ay gihapon na pahigayon, gisaad ra ba to ni Ardi Shalane Lucero, gahapon? Gani, ako nang gisaad sa Balamban, di pa maapas, iapas na lang. Apan, abin ako karon, hay mang DSWD? Abin ako karon unta, nga giapil na, hoy Shalane, wa rabay Sabado para namo, wa saan untay Sabado para ninyo. Kay aron unta mahatagan ang akong masulti kay wa pa man nila maandam, ipaapas na lang ninyo ni ingon si RD Lucero, at least 1000 pesos matag PWD. Apan nihangyo pa ko nga kung mahimo mapun-an, kay kung di siya musugot, niingon gito Secretary Rex na ama kay number nako, gob tawga lang ko. Sa tinuod, nagtinanaway mi sa among mga numero. Ang akong numero niya, Kong Gwen Garcia pa, ang pangan. Ang iyang numero nako, Kong Rex Gatchalian gihapon. Apan, naglain, o nausab na maamong mga titulo, pariha ra gihapon mi mga tawhana, kasing-kasing alang sa labaw nga nagkinahanglan natong mga kaigsoonan. So, nahangyo, akong isaad, muhangyo ko nga mapun-an pa na. Apan, gikan karon tagaan na mo o at least 1,000 pesos ang atong mga PWDs nga niya sa tanan nato nga caravans. Ang ikaduha na kong itaho, ang akong dakong kalipay. Kay nahibaw mo, nagproblema tas bugas. Doon natay sugbo merkadong barato. Kung di natong ibaligya unta ang bugas, magpaalkansi ang provincial government og 5 pesos kung papaliton paunta ta sa NFA kay tagbayin 5 mana, tagbayin chingi mana ang kilo. Nakapalit ta og pipila, unya giundang, kay gipaundang sa NFA Administrator Bioko. Ang atong school feeding, nagipakaon unta nato, matag estudyante gikan sa kindergarten kutob sa K-12. Usa ka hot meal. Doon na gid sila'y makaon. Lugaw, kanon ba? Tinabangay sa atong PTA. Kita'y naghatag og bugas. Nakapalita og mga 50% sa atong gikinahanglan. Apan giundang ang atong bugasan sa kababayenan, women's groups, may panatong patakos-takos dire. Na po kasako, mo'y atong gihatag kapital sa atong women's associations sa tanan barangay. Kay aron makasiguro ta nga bisan sa kinalay ang bukid nga barangay, kinalay ang isla nga barangay, mabaligya nila og tag 20 city ang kilo. Na tagaan na to ang inisyal na po kasako
ang halin unta adto ila nato gamiton pagpalit ngari sa probinsya kay kami may makapalit sa NFA og bugas. Ibaligya na mo 25, ibaligya nila 20 city. Undang kay lagi matod pa niadtong ilang administrator nga si Bioko, dili na pwede makabaligya sa regional. Siya'y mo aprobar. Siya ra mo'y magtugot. Nisuwat ko niya. Kining atong school feeding, nakadungog ang San Miguel Foods, ni-contribute manok by metric tons. Tabang sa maong programa. Nakadungog ang Pure Foods, ni-contribute pila kagatusan ng mga cases dilata. Nagdaghan na noon ng atong sudan ang kan-o na hinuoywa. Kana rabang puro sudan atong kanon, bitukon ta. To my surprise, matod ni Secretary Sherwin makupirmi, Rex, magsuon, maguna sila. To my surprise, matod ni Secretary Rex, sila sa DSWD, gilimitahan ang supply. Buntag o gabi, inigmata na ko, mga J, magyuta. Inigabi, dahil katog, mga J, magyuta. Pura kita na ako gihangyo, Ginoo in town. Tabangi ko nga makapalit may bugas balik kay ngano. Wa na gyud ni sa akong gahom. Didto na gyud ni sa taas, ni suwat na kustanan hasta pang vice presidente. Kay nakasabot ni atong school feeding. Ningon siya, angay sundon unta ni sa tanan eskwelahan, ningon ko ni Vice President Duterte, Sara Duterte, den tabangi in town me. Nga makapalit may bugas. Aw, nasayod man mo, mga pipila kaadlaw milabay, doon ay gisuspinso. Gani, siya og 138 ka mga empleyado o opisyal sa NFA, gisuspinso si Bioko og mga NFA officials. Nga no, kay unsa ba di ay? Mao di ang di tapapaliton. Nga siya ray magbuot. Kay iya man di ay ibaligya sa mga rice traders. Ibaligya 25, 25, inigabot na dito sa merkado pagbaligya, 50 na. Suma, tagpila naman bugas. Di ba? 50. 60. O, 60 na. Paliton o 25, ibaligyag 50, pilay ganan siya? 25. O, kinsa makahay magbahin-bahin? Niya nang 25. Ni Buto, 75,000 kasakog ibaligyag. Maura to'y nasakpan. Wa pa'y labo tong uban. Ambot lang. Mauna, nag-imbestigar na ron ang ombudsman. Gahapon, gipasabot na ako og unsa ka-importante kini. Ang atong tulo ka programa, Sugbo Merkadong Barato, School Feeding, Bugasan sa Kababayenan, og ningon ko, og buot na itong mutabang sa presidente. Nan, tabangan nato, ipaabot nato sa labaw ng mga nagkinahanglan sa mga kabus ang binipisyo na kaya rayo nato unta ipaabot. Wa ko mangayo ninyo og subsidy. Wa ko mangayo kwarta ninyo gasto ni sa Cebu Provincial Government. Kami maoy mo sakripisyo aron matubag ang pangutana karon, tibuok nasod, nasaan na ang gisaad kunos presidente tagbainting bugas? Well, dinhi sa Sugbo, kami
maoy mutuman ni anak kay ang sugbo mo'y nihatag sa labing dakong butos kang President Ferdinand Marcos. Og niingon ko, lisod bagyo di ay na. Wa man mo'y gasto. Kining pakaon sa mga bata, estudyante, kanang uban magbaktas pa nagduha ka, oras usay tulo, mubiya sa ilang balay, wa pa nakakaog pamahaw. Unsaon pa mapagsuod sa utok ni ana, leksyon, nagkutoy ang tiyan. O kinira ba? Tinabangay. Provincial government, mga ginikanan, mga maestra, ni apil pang private sector. Inyong tabang na lang ang akong gipangayo. Papalita migbugas kay wa ni nako pangayo ag libre. Kining bugasan sa kababayenan. Basiguro na to, kung di man 20 ang bugas, 20 city. May na lang na kaysa tag-singkwini o sa isingi. Busa, nalipay kaayo ko kay kanimra ba si Secretary Kiko Pangilinan gikan sa pribadong sektor. Sorry. Kiko Laurel, Senator Nasugdan Magog Award Giving Ceremonies ganina god. Libog na ko sa mga pangan. Ang atong bag-ong Department of Agriculture nga secretary si Secretary Kiko Laurel. Gikan sa private sector. Dili ni gikan siya, outsider ni siya. Misod gobyerno, busa apan mismo sa pribadong sektor, successful na gyud kaayo nga businessman. Dako na kaayo ni nga negosyante, gipadtubo niya ang iyang negosyo. Busa Prisco nga misulod ang pananaw Prisco. Nasayod og nakasabot dayon. Ang iyang gisaad, ningon siya, pila may kinahanglan ninyo. Ang school feeding, kay ningon, wa na may bugas. Naghuna-huna, gali ko, roll down ato istoryahan. Mupalit na lang may mahal. Pero usbon na to, usbon ang proportion. Inay, usa ka kilo, 35 ka cups of lugaw o kanon man, 1/4 na lang kilo sa bugas, sagula na to o kamuti. Isinanduloy na to. Aron, di lang kay mapadaghan, daghan, pakaayo o vitamina. Muna na ang atong i-discuss o sa Roldan. Apanisaad siya, kana mo iyang i-prioridad na kinahanglan mi o at least 33,000 bags. Kay 501 ka bags kada adlaw ang atong kinahanglan, hangtod mahuman ang klase, iya kana mo iyang tagaan karon og prioridad. Ang atong, kaya kung ipangayo, suma total, 8 metric tons of NFA rice, ningon siya, middle of April, basin og makapabalik ta, makapalit ta, mas balik nato ang bugas sa Sugbo, merkadong barato og ang bugasan sa kababayenan. Middle of April. Gituyuan ni nako nga ako yung i-anunsyo sa Matag Caravan kay aron kamo nga karon naghuwat unsa naman kaha matagaan og paglaom apan labaw sa tanan. Kay nahibaw ko daghan kay nagmonitor nato. Live ni. Live. Aron sad masayod ang uban. Nga dunay usa ka Secretary of Agriculture nga dibati usab alang sa mga sugboanon ug mutabang siya nato si Secretary Kiko Laurel. Tagaan tag masipang pakpak. Og doon na usab ang laing Secretary, Cabinet Official Secretary Rex Gatchalian, mutabang sa atong mga PWD, punan pa. Tagaan o cash assistance. Busa, DSWD,
Regional Director Shalane Lucero, ni Saad Rabaka nga ato dayon ni nga ma-distribute. Hala, lista na, liloan gahapon, karon ang niya. Dinhi, usab, sa Luginsan, og sa musunod pa nga mga caravans of services. Alang sa atong labaw gayod nga tabangunon, mga persons with disabilities. Maura ka na. Maura na akong isulti. Usahay, madungog ninyo ang akong frustration. Nga naman, purti na yun akong paningkamot nga mapaangat-angat ang kinabuhi sa matag Subuanon. Apan di magini nato, maperpekto. Marabitaw mo ingong ko, sige na lang. Mabot ang panahon, wa na ko. Mangutana ng uban, sa may nabuhat at Gwen, pangasaba lang pirmi. Ing, okay rin yung na umulang, mangtas ka ito. Pero, may nalauntag na iusang nga mutubag, pero tungod sa iyang kaluoy na ako, napaarang-arang yun in town niya ang akong kinabuhi. Okay na kaayo na. Kaysa kanunay, gihimo ko kana nga prinsipyo sa akong pag-alagad. Ang balaanong mga pulong ni Hesukristo. Matod niya na ana sa Biblia, whatever you do to the least of my brethren, you do it unto me. Ang imong gihimo alang sa labing kabus, labing ubus, nga kahigsunan, imo ka ng gihimo, kanako. Hinumdaman ko kanunay kana, o matag-adlaw, samtang ako pa'y gobernador, inyong kalauman, nga si Gwen Garcia, ang kasing-kasing paningkamot, utok, espirito, pangalan, Tatak Garcia, alang kaninyo, mga Subuanon. Daghang salamat, maayong gabi. Daghang salamat, Governor Gwen Garcia. Ug karon, usa ta mo padayon sa atong pag-apod-apod sa atong laing gasa. Mga gasa. Gikan gihapon sa Kapitolyo, ato usa ning tan-aon ning atong giandam nga usa ka AVP. Ang pag-amuma sa katawhan ug pagsiguro sa ilang kaayuhan mao'y nag-unang gimbuhaton sa kadagkuan sa dakbayan ug kalungsuran, lakip na sa barangay. Sila ang daling kadangpan, duulan ug pangayuan og tabang sa bisan unsang oras, sa adlaw man o sa gabii. Apan kun sila na usab ang nagkinahanglan, kinsa man ang ilang masangpit o kung adunay mahitabo kanila, kinsa may dangpan sa ilang pamilya. Way lain kundili ang probinsya sa Sugbo. Hinungdan nga gisiguro ni Gobernador Gwen Garcia nga adunay seguridad ang mga opisyales sa matagsod sa Badyan o Alegria. Human sila mo pailawom og seminar o workshop ubos sa Department of Tourism. Sa paglunsad sa maong programa, mugahin ang Kapitolyo og di mo menos 10 milyones ka pesos isip trust fund. Diin, kani maoy kuhaan sa salapi nga ibayad sa mga insurance claims sa mga beneficiaries. Karon nga ang Kapitolyo na mismo ang insurer og dili na ang GSIS. Mas makaminos na ang Kapitolyo og sigurado pagyud nga ma-release dayon ang mga claims sa mga beneficiaries kay mas paspas na ang pagproseso niini. Sa maong paagi, ang salapi nga dili magasto mahimo pa nga magamitan sa laing mahinungdanon nga katuyuan diin makabenepisyo ang mga Subuanon. Ang probinsya sa Subo mao'y naguna og labing adunahan nga probinsya sa tibuok nasod. Daghan na usab nga mga programa ang unang gipatuman dinhi nga wala pa mapatuman sa laing mga dapit. Sama na lang niini. Usa ka siniguro nga paagi sa pag-atiman sa kaayuhan sa katawhan, apan praktikal usab kay walay salapi nga masayang.
ubos sa pagdumala ni Gobernador Gwen Garcia. Nahimo nga ang Sugbo, probinsyang way sama, way kopyahan, kay maoy gihimong sumbanan. O karon mga higala, ato nang isunod ang pag-apod-apod sa atong mga gasa sa Sugbo Insurance Cards. Atong gihangyo ang atong gobernador o gubang mga opisyales sa presidential table. Inubanan sa atong kongresista usab, aron mangu sa atong ceremonial distribution. Atong sugdan, ceremonial distribution of insurance cards alang sa atong mga barangay officials. ABC President, gikan sa lungsod sa Aluginsan, Honorable Alexander Brigoli. Gikan gihapon sa lungsod sa Aluginsan, representing the barangay treasurers, we have Evelyn Pulvera. Gikan sa lungsod sa Barili, ABC President, we have Honorable Jonas Binondo. Representante sa tanang mga kagawad, gikan sa lungsod sa Pinamungahan, we have Honorable Julius Dion. Representative sa tanang mga barangay secretaries gikan sa lungsod sa Balamban, we have Jovelyn Recania. Representing the barangay treasurers of the municipality of Tuburan, we have Deborah Nakar. Atong isunod ang ceremonial distribution sa ilang bagong t-shirts and insurance cards alang sa atong mga barangay volunteer workers. Atong sugdan gikan sa lungsod sa Aluginsan, representing Lupon Tagapamayapa, we have Abraham Pilago. Gikan sa lungsod sa Barili, representing the Barangay Nutrition Scholars, we have Jessica Mahinay. Gikan gihapon sa lungsod sa Barili, representing Lupon Tagapamayapa, we have Mario Bentulan. Atong isunod, mga representante gikan sa lungsod sa Pinumungahan, alang sa mga Barangay Nutrition Scholars, we have Yolanda Portes. Gikan gihapon sa lungsod sa Pinamungahan, representing Barangay Tanod, we have Roger Hamol Awon. Gikan sa Dakbayan sa Toledo, representing daycare workers, we have Maria Maylin Makapobre. Representing Barangay Tanods, gikan sa Dakbayan sa Toledo, we have George Gabisan. Gikan sa lungsod sa Tuburan, representing Barangay Animal Health Aid, we have Vincent Libungkugon. O gikan sa lungsod sa Asturias, representing Barangay Animal Health Aid, we have Jane Javier. Atong isunod ang ceremonial distribution of t-shirts, bagong t-shirts, insurance cards, and BP aparatos alang sa atong mga pinalanggang barangay health workers. Atong sugdan, gikan sa lungsod sa Asturias, we have Giselle Palikte. O gikan sa lungsod sa Balamban, aniya si Marisa Lavares. Karon atong isunod ang financial assistance alang sa atong mga mayores,
Vice Mayores ug mga Municipal Councilors dinhi sa Tercero Distrito. Kining tanan allotted for their infrastructure projects. Atong sugdan sa atong host LGU. Gikan sa lungsod sa Alaginsan, Office of the Mayor, Mayor Cesar Ignacio Igig Moreno, makadawat og 5 million pesos. Worth of check. Atong sunod, opisina sa atong Vice Mayor, Vice Mayor Raisa Moreno, 2 million pesos worth of check. Ug alang sa atong Nuybe ka mga municipal councilors to be received by Honorable Councilor Christian Moreno, 2.250 million pesos. Kinatibok ang amount financial assistance nga nadawat sa Municipality of Alaginsan, 9.250 million pesos. Again, alang sa ilang infrastructure projects. Makadawat usab sila og Sugbo insurance cards, 50 kaparisan sa chinelas gikan sa DILG family o gitugbangan kini og laing 50 kaparisan sa chinelas gikan sa Cebu province. Ania usab laing barangay gikan sa Alaginsan nga makadawat og 200,000 pesos still itagana sa infrastructure project. Barangay Olango, nga pagadawato ni Honorable Nicolas Satera. Agricultural and fishery inputs, assorted vegetable seeds and seedlings in support to Sugbusog alang sa LGU Alaginsan. Nga pagadawato ni Municipal Agriculture Staff, Irek Longgakit. Makadawat usab sila og 500 pieces hybrid tilapia fingerlings alang sa Saksak Farmers Association nga pagadawato ni Franklin Yuson. Ato usab isunod ang ceremonial distribution of Dole Tupad Assistance to Sugbo Merkadong Barato kun SMB program alang sa tong mga mag-uuma og mga mananagat nga mga benepisyaryo. 4,680 pesos alang kang Maria Vicenta Paras. Laing 4,680 pesos alang kang Marjorie Maringguran. Another 4,680 pesos alang kang Joanna Gonzalez. Kining tanan tupad assistance to farmer or fisher folk sellers nga nisalmot sa atong napu kaadlaw nga pagpamaligya sa Sugbo Merkadong Barato kon SMB program gikan sa Department of Labor and Employment 7 and their cash can be claimed through any Palawan branches. Atong isunod financial assistance alang sa lungsod sa Barili. Office of the Mayor, Pablo John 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 Garcia IV, 4 million pesos. Alang sa opisina sa Vice Mayor, Vice Mayor Luisito Ponsica, 2 million pesos. Alang sa napu ka mga municipal councilors to be received by the mayor himself, Mayor John John Garcia, 2.5 million pesos. Total amount of financial assistance alang sa Municipality of Barili, 8.5 million pesos. Again, itagana gihapon sa ilang infrastructure projects. Ug makadawat usab sila ug Sugbo insurance cards. Gawas pa niana alaing 50 kaparisan sa chinelas gikan sa DILG family. Gitugbangan kini og laing 50 kaparisan sa chinelas gikan sa Cebu province. Ania usab, 5 ka mga barangay gikan sa lungsod sa Barili. Each will receive 200,000 pesos still allotted for their infrastructure projects. Atong sugdan, Barangay Pansil, pagadawato ni Honorable Venancia Fernandez. Gikan sa Barangay Bugtong Kawayan, we have Honorable Violeto Jimenez. Gikan sa Barangay Talot, we have Honorable Vicente Raganas Jr. Barangay Tubod, Honorable Aurelio Mabano.
Gikan sa Barangay Hapitan, we have Honorable Lenlen Rica Plaza. Agricultural and fishery inputs, assorted vegetable seeds and seedlings in support to Sugbusog program. To be received by the senior agriculturist, Jacinto Caballero. Laing agri-fishery insurance indemnity check, dummy check, total amount, 1,013,782 pesos and 76 centavos. Alang sa 116 ka mga mag-uuma gikan sa lungsod sa Barili, to be received by the senior agriculturist himself, Jacinto Caballero. Laing 500 pieces hybrid tilapia fingerlings alang sa Pangpang Farmers Association, to be received by the association president, Mario Himaya. Gikan kini sa BFAR 7. Atong isunod, financial assistance gikan sa lungsod sa Pinamungahan. Alang sa ilahang infrastructure projects, atong sugdan, Office of the Mayor, Mayor Ana Jessica Baricuatro, 5 million pesos. Opisina sa atong Vice Mayor, Vice Mayor Glenn Baricuatro, 2 million pesos. Ug alang sa 8 ka mga municipal councilors, to be received by Vice Mayor Glenn Baricuatro, 2 million pesos. Total amount of financial assistance alang sa Municipality of Pinamungahan, 9 million pesos. Again, itagana gyapon kini sa ilang infrastructure projects. Ania usab, upat ka mga barangay gikan sa lungsod sa Pinamungahan, each will receive 200,000 pesos alang gyapon sa ilang infrastructure projects. Atong sugdan, gikan sa Barangay Gimbawian, we have Honorable Rolando Alia. Gikan sa Barangay Saksak, we have Honorable Kokoy Manggilimutan. Aniyo sab, gikan sa Barangay Upaw, we have Honorable Reynaldo Garcia. We have Barangay Sibago, Honorable Paulino Canoy. Agricultural and fishery inputs, assorted vegetable seeds and seedlings in support of Sugbusog program, to be received by the municipal agriculturist Leonida Yonko. Makadawat usab sila og Sugbo insurance cards. Laing 50 kaparisan gikan sa DILG family alang sa lungsod gihapon sa Pinamungahan, ug itugbangan kini og laing 50 kaparisan sa tsinelas gikan sa Cebu province. Agri-fishery insurance indemnity check, actual check amounting to 9,240 pesos. Commodity, rice. Alang kang mag-uuma, Irineo ug Binada. Actual check alang amounting to 8,800 pesos alang sa livestock commodity. Alang sa atong mag-uuma nga si Ray Bonyao. Kining tanan, insurance premium 100% is paid by the Cebu Provincial Government to the insurance provider, Philippine Crop Insurance Corporation, kun PCIC. Laing 500 pieces hybrid tilapia fingerlings alang sa Duangan Farmers Association, to be received by Jaime Onting, gikan sa BFAR 7. Atong isunod, financial assistance alang sa Dakbayan sa Toledo. Office of the Mayor, Mayor Marjorie Joy Perales, 5 million pesos. Alang sa opisina sa Vice Mayor Jay Blanco Sige, nga pagadawaton sa Mayor mismo, 2 million pesos. Laing 2.250 million pesos alang sa 9 ka mga city councilors, to be received still by the mayor herself.
All in all, nakadawat ang dakbayan sa Toledo og 9,250,000 pesos. Makadawat usab sila og Sugbo insurance cards, 50 kaparisan sa chinelas, libreng chinelas alang sa Sugboanon from DILG family, nga gilangkuban sa DILG, CPPO, BJMP and Napulcom. Gitugbangan kini og laing 50 kaparisan sa chinelas gikan sa Cebu province. Atong isunod, agricultural and fishery inputs. Assorted vegetable seeds and seedlings in support the Subusog program. Mapagadawaton sa City Agriculturist Estrella Bargamento. Agri-fishery insurance indemnity check, dummy check. Total amount 274,565 pesos and 88 centavos. Alang sa 44 ka mga mag-uuma. To be received by the City Agriculturist Estrella Bargamento. Insurance premium 100% is paid by the Cebu Provincial Government to the insurance provider Philippine Crop Insurance Corporation kun PCIC. Laing 500 pieces hybrid tilapia fingerlings alang sa Kugi United Farmers Association to be received by the association president himself, Ryan Purisima. Atong isunod, financial distribution alang sa lungsod sa Balamban. Office of the Mayor A. Stephen Binghai to be received by Vice Mayor Alex Francis Binghai, 5 million pesos. Alang usab sa opisina sa BC Mayor, laing 2 million pesos. Nga pagadawaton, gihapon ni Vice Mayor Alex Francis Binghai. Total amount alang sa lungsod sa Balamban, 7 million pesos. Ato gyapon ni itagana alang sa infrastructure projects. Gawas pa niana, makadawat usab sila og Sugbo insurance cards, 50 kaparisan sa chinelas gikan sa DILG family nga gilangkuban sa DILG, CPPO, BJMP and Napulcom ug laing 50 kaparisan sa chinelas gikan sa Cebu province. Aniyaw sa duha ka barangay gikan sa lungsod sa Balamban, each will receive 200,000 pesos to help their infrastructure projects. Gikan sa Barangay Arpili, we have Honorable Susan Buhay. Gikan usab sa Barangay Gaas, we have Honorable Eleuterio Hentapa. Agricultural and fishery inputs, assorted vegetable seeds and seedlings in support of Sugbusog program to be received by the municipal agriculturist Felohin Sundo, gikan sa Provincial Agriculture Office in DA7. Agri-fishery insurance indemnity check, dummy check, total amount 304,597 pesos and 15 centavos, alang sa 40 ka mga mag-uuma. Pagadawato ni Municipal Agriculturist Felogene Sundo. Insurance premium 100% is paid by the Cebu Provincial Government to the insurance provider Philippine Crop Insurance Corporation kun PCIC. Laing 500 pieces hybrid tilapia fingerlings alang sa Luca Farmers Multipurpose Association nga pagadawaton sa association president himself Joseph Menmina gikan sa B47. Sunod nga lungsod, mao ang lungsod sa Asturias. Alang sa opisina sa atong mayor, Mayor Dana Andrew Dumdum, 5 million pesos. Alang sa opisina sa Vice Mayor, Vice Mayor Melvin Justin Labuca, 2 million pesos. Alang sa napo ka mga municipal councilors, 2.5 million pesos. Kining tanan pagadawaton sa mayor sa maong lungsod, Mayor Dana Andrew Dumdum.
Total amount alang sa Municipality of Asturias, 9.5 million pesos. Kining tanan gamiton sa infrastructure projects. Makadawat usab sila og Sugbo insurance cards. Gawas pa ni Ana adunay 50 kaparisan sa chinelas gikan sa DILG family nga gilangkuban sa DILG, CPPO, NAPULCOM, and BJMP. Gitugbangan kini og laing 50 kaparisan sa chinelas gikan sa Cebu province. Ani ay 3 ka barangay gikan sa lungsod sa Asturias nga makadawat og tag 200,000 pesos still allotted for their infrastructure project. Atong sugdan, Barangay Agtugo, Honorable Renato Magkapas. Atong isunod, Barangay Tubod, Honorable Flordeliza Narvasa. Gikan sa Barangay Santa Rita, we have Honorable Juvilito Sarlatan. Agricultural and Fishery Inputs, mga bini nga gamiton alang sa Sugbusog Program, to be received by Municipal Agriculturist Jade Messias. Agri-Fishery Insurance Indemnity Check, Domi Check, total amount 373,123.05 pesos. Alang sa 51 ka mga mag-uuma nga pagadawaton gihapon ni Municipal Agriculturist Jade Messias. 500 pieces hybrid tilapia fingerlings alang sa Buswang Lake Tilapia Finger Farmers Association to be received by the association president himself, Edilieto Capoy. Ania usab enhanced countryside development program, mga cheque, ceremonial distribution of check for approved ECD application. Total amount released for District 3, 4,160,540 pesos. Total borrowers released 44 ka mga mag-uuma o ka mangingisda. Atong sugdan, alang sa proyektong Layer Racing, Bleniel Juntangaha, 130,000 pesos gikan sa Barangay Tubod, lungsod sa Asturias. Alang gihapon sa proyektong Layer Racing, we have Marilu Ramos, 130,000 pesos. Atong isunod, Marites Laroa, 130,000 pesos. Joseph Alzado, 130,000 pesos. Ania usab si Bebelina Patente, 130,000 pesos. Kining tanan nakapasar sa loan application alang gyapon sa programa sa Kapitolyo nga mao ang Enhanced Countryside Development Program from the Cooperative Bank of Cebu gikan sa December 2023 hangtod March 2024. Atong isunod, financial distribution alang sa lungsod sa Tuburan. Office of the Mayor, Mayor Democrito Aljon Diamante, 5 million pesos. Pagadawaton sa atong Vice Mayor, Vice Mayor Danny Diamante. Laing 2 million pesos alang sa opisina sa Mayor, Vice Mayor Danny Diamante. Ania usab, 2.5 million pesos alang sa napo ka mga municipal councilors still to be received by the Vice Mayor himself. Kining tanan, allotted for their infrastructure projects. Sugbo insurance cards usab, makadawat ang atong mga opisyales sa lungsod o laing 50 kaparisan sa chinelas gikan sa DILG family o laing 50 usab kaparisan sa chinelas gikan sa Cebu province. Ania usab 5 ka barangay gikan sa lungsod sa Tuburan, each will receive 200,000 pesos allotted gihapon sa ilang infrastructure projects. Atong sugdan, Barangay Maghanay, Honorable Esmeralda Villaronte.
Atong isunod, Barangay Kansi, Honorable Rodito Balsa. Gikan sa Barangay Hugbaya, Hagbuaya, we have Honorable Joel Montebon. Barangay Putat, we have Honorable Rosmin De La Serna. Ugikan sa Barangay Kamansi, we have Honorable Reching Comilan. Agricultural and fishery inputs, assorted vegetable seeds and seedlings in support of Subusog program. Mapagadawatan sa agricultural technologist, Georgette Faithy Balorio. Agri-fishery insurance indemnity check, dummy check, total amount 295,920 pesos and 62 centavos. Alang sa 39 ka mga mag-uuma to be received by the agricultural technologist himself. Laing 500 pieces of hybrid tilapia fingerlings alang sa nagkayusang mananagat sa Barangay Otso to be received by the Association President Virgilio Baguio. Daghang salamat og maokat tol. Dito na dini na pupos ang atong pag-apod-apod or ceremonial distribution sa atong mga gasa gikan sa Kapitolyo. Og dini usab natapos ang atong programa. Daghang salamat sa atong pinalanggang gobernador, sa iyang mga kaubanan sa buhat. Congressman Padayon Jud, Pablo John Garcia, ug ayang mga kaubanan sa buhat, ug sa atong mga nitambong dinhi, daghang salamat sa mga mayores, sa mga vice mayor, ug sa mga konsehales. Salamat usab sa atong mga barangay captains, barangay councilors, ug sa tanang mga nitabang nga magmalampuson ang laing hugna na usab sa Caravan of Services. Mabuhi ang Sugbo! Mabuhi kitang tanang Sugboanon! Love Cebu, love the Philippines! Karunan lawa, isa ulog tang panagpuan.